Mayong adlaw kanyang tanan. Ako si Pastor Eugene Balbon, pastor sa Word of Faith Ministries sa Pagadian, Philippines. Adi ako karon sa inyong atubangan, nagpaila ang nagpadayag. Sa katuyuan, aron pagpaabot nining mong mensahe, kung hain ka man sa tibok ng kalibutan, o asa ka man nga dapit karon, unsa may imong kahimtang, unsa may imong kabalakang problema nga giatubang, adunay maayong balita. Tingali ikaw na ginukto karon aduna pa bay kasulbaran sa imong mga tinguha o aduna pa bay kasulbaran sa problema nga imong gipas-an karon. Nagatubang ka sa nagkadaiya nga mga kabalaka, kasakit, pagpanghasol, bayranon, balatian, bisag unsa nga klase nga nakapahimo ka nimong dili makapakahinanok sa katulogon sa kagadion. Apan inintak na ang mga igsoon ko kung ato lang sulayan ang pamaagi sa Dios. Nagsaad siya kanato sa maayong balita, maayo nga pamaagi. Juan 14:6 nag-ingon, ako mao ang dalan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa balay samahan kun dili pinaagi kanako. Juan 3:16 nag-ingon si Jesus, sa pamaagi sa iyang dakong gugma, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus kanimo dinhi sa kalibutan. Aron kun ikaw mosalig kaniya, motuo kaniya, makabaton kita og kinabuhi mo walay katapusan. Walay laing pangandoy ang Ginoo kanato sa diha nga kita gipahimugso sa kalibutan. Kung dili gusto niya nga kita iyang amumahon, kuyugan sa tanan natong tawhanon nga mga pangandoy. Kay saad man lagi niya nga dili kita niya biya ani talikdan, kun dili iya tang duyugan hangtod nga atong makabot ang himaya nabot naton gipangandoy sa atong kinabuhi. Ninintak na karon ang atong gibuhaton mao lamang ang pagsurrender, pag-ila, paghatag sa atong kabugaton ngadto kaniya og pag-ila. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gikinahanglan sa akong kinabuhi. Kung wala ikaw, wala ko mabuhat sa akong kaugalingon. Nakinahanglan ako sa imong grasya, nakinahanglan ako sa imong gugma, nakinahanglan ako sa imong panabang o panalangin. Kung naka sa balatian, ikaw magaingon, Ginoo, gikinahanglan ko ang imong grasya sa pag-ayo sa balatian sa ngalan ni Hesus. Naka sa pinansyal nga problema, naka sa sitwasyon o relasyonal nga mga pamaagi karon. Ayaw pagunahuna nga wala na isulbad ang tanan. Adunay kasulbaran. Si Jesus mao ang kasulbaran. Ang iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo, naghatag ka natong tanan o kadaugan, nagtudlo sa mahimayaon nga kaugmaon, kuyog kaniya. Usa kay gayon si Pedro nag-ingon kaniya, magtutudlo. Bot kong magbuhat sa usa ka butang, pinagi sa akong kaugalingon o kalantip sa akong salabutan. Ningon si Jesus, Pedro, gawas kon ikaw magbuhat sa pangandoy ug tinguha sa imong amahan, dili nimo mabuhat ang tanan. Sama man gyapon karon, tingali gibuhat na nimo ang tanan sa imong kusog, talento sa kinabuhi apan walay katagbawan o walay kasulbaran sa tanan mga pangutana sa imong kinabuhi. Nganong dili man nimo sulayan sa Jesus ninintak na karon? Nganong dili man kita makahimo sa pagpanurrender ngadto kaniya? Sa simpleng pamagi pag-ingon Ginoong Hesus, di kapoy nako sa akong kahimtang sa kalibutan. Pasaylo ako. Dawaton ko ang imong grasya sa akong kinabuhi. Imbitaron ko ikaw nga magasulod sa akong kasing-kasing. Maghari ikaw ug mahimo kang Dios ug bugtong personal nga manluluwas sa akong kaugalingon. Giila ko ang imong gugma. Pasaylo ako sa tanan kong kalapasan ug akong talikdan ang tanan nako nga mga daotan nga mga binuhatan. Ug atubangon ko ang bagong kinabuhi uban kang Hesus. Higala kung imong buhaton kaning pamaagi, makabaton ka diha og nindot nga kaayuhan. Mabati mo sa imong kasing-kasing ang kalipay, ang talagsaong pagpanghuyop sa hangin sa imong kinabuhi, kana tungod kay lihok sa balaan nga espiritu nga nagapamuhat sa imong kinabuhi. Nagingon ang pulong sa Dios, bisan pag maanggo nato ang tanang butang sa kalibutan, kung walay panugot o panalangin sa Ginoo, mahimong kawang ang tanan. Tungod kay ang tanan mahimong mahimugso ug mulangkob lamang sa kadugayon sa atong gitinguha uban kang Hesus nga magbalantay sa atong lawas ug kalag. Ninintak na usban ko kaninyo higala sa kahanginan, Pastor Eugene Balbon, magapasalamat ug magaingon kanyang tanan, ang Dios magapanalangin kanimo. Bye-bye.